mga katim, no? Nag-prepara namin sa among para budol eh, budol. Para sugbaunon. Masama na bro? Buangan bro. Kilaw na yung mga katim, kilaw. Buang bayot eh bro. Tara. May problema tubig doon guys. Unlimited. Unlimited tubig. Buglaw pa kayo. Brother, sayang ka makakuyok, buglaw yung tubig. Ganyan. Gato. Karpa na, karpa. Bangos. Bangos eh. Mano yung mga banggitan cooker. Oo. Babig hangin. Balo ka sa tiyan. Mananing kinala. Ada ang kuan, katong kinumutang kuan, gata. Wala nang bunga slawaan. Ayun. Ayun. And you put it like this. Unsa na bro? Ano ang kuan, chicheria. Sibuyas o arroz, kabumbay, luya. Chicheria niya na. Kana bro, unsa na bro? Kana siya mo na maliit. Bongos dibindi. Ano yung bongos dibindi? Makapalit man eh. Tapos birkados, maraman. Nalidagan na dito. Ungot si Jiwin. Dayon, tawag na ako natag ito eh. Atong, tang na ako ng kuan. Oo, yan ang kalati lang. Wala Pwede na mag-ipitsin. Basta, pwede. ano sa asin. Eh, butang na. Oh, Ha? Ha? ka, ipitsin na itong palit. Wala ta ka ako rin, wala gibutang sa babae. Ha? Wala gibutang. Pero nabayaran to. Mayran. Hey! O kana pwede. Makatuloy mo na bro. Ay. Buwan Nabayaran kay. Pero takbo ang puntang inugas. Okay lang dagdag ko. pipino. Kanilaw. Gusto ka kinilaw. Limon sato. Oh, karaan. Unsa na imong gibirahan yan mo? Gara. Sili. Kita tilaw. Lamay si mong kamot ay. Later. Ang katim no mga sa mi og daon saging. Sige rong pud mi og ayo nga mga ayo mi niya. May tao, mga ilang niya. Kini yung batano no. Para ni siya sa Ayo. kag isa bro. Para ni siya sa Magtulo. among sulod sa pagkaon. Kini mga ting. Last na lang. So salamat kayo ha. Salamat kayo. So, salamat kayo sa tag-iya sa saging sa nakapangayo mi ha. Salamat kayo sir, ma'am sa inyong pagtugot nga og kuha mi. Salamat kayo. Basta. Ubas no eh. Nawan na. Pasigir. Nalagi mga gulsa na. Kamot na ko. Tubo na gani siya. Tubo pa ikani sa mayo. Lalo matubo. Si Bintaner na. Mayo na. So gamay na lang kulang dahil mga katimang sinugbaw. 2,000 years later. Tugnaw. Ingko po saan ko yun? Sige. Sige, 1, 2, video bro. Tugo na eh. Pakita ko. 1, 2, 3.
Mo ni ka-team nga nice kayo mag gawas-gawas di mag kaon sa gawas nya ligo ko dayon. Grabe ka bugnaw lang kayo ay mulumol. Pais na. So okay na mga ka-team, ready ng Kaya na lang. budol-budol fight. Ilang tuyo. Oh, gadal pag. Kana? So na. Happy birthday. Ito po sa tara. Sa katulong sa Lord, salamat at tanggap at ito ng Lord sa mga blessing na galing sa grabe ko na Lord sa matakat na Lord na sige ang mga Lord. Lord, mga kailangan ng mga kamasok at disguise sa mga Lord. Nagmantang mga rights, mga Lord. So, pinamili ka rin humurong ka Lord. Kaya, sige, ang mga Lord. Salamat Lord na namin rin sa mga tapo kami. Pray. Amen. Amen, amen. Okay na din sir. Oh. Bira na. Timo, na ka-team. Timo kami. Oh. Isa lang po tunog. Kira ka na mong plato. Bro, i-vlog sa niyo mong plato, bro. Grabe ka plato bro mag. Wala ikaw ba ni? Okay na yung plato. Kini. Ya, bilo na ko kumama ni. So grabe o mga kamot mga ka-team mo kay bakuros ra ba. Kupo, hindi mabilin. Nanghuna na bantanan. Wala pa. Yapon. Ni pang pamilya gini ba? Ay, magkita tong naong bro. Loy, bro. Galo. So, bro are. Apil unta kani oh. Brad. Ako na to boss mo, Brad. Ano na kaos yung budget? Ako to boss ng budget. Yapil na ako yung hero. Oh. Lami kayo. Ang timbuan. May ano ka? Okay. Bro, may lang bro. Oh, ha? Di ba na mo gasan bro? Ah, ngay oy. Tapos. Ya, udah bro dia. Dili kaya. So humanagid mga ka-team. Champion. So, mga ka-team no. Salamat kayo sa pagtanaw sa amuang team Timo. Timo karon nga ingon ani kauban sa ako mga kauban sa Riders Club sa Millennial Biker Society. So shout out sa tanan nga Millennial Biker Society. Dayon shout out po sa tagsa na mo kay YouTube channel Traveler og Sarge Motovlog. So kana sa mga ka-team. Salamat kayo sa inyong pagtanaw ug salamat sa pagsuporta sa among YouTube channel. So tama lang diri mga ka-team. All the way from Milusok, diri sa San Jose, Quezon, Bukidnon. Bye-bye.